Concrete road ug seawall nga proyekto sa DPWH sa Negros Oriental nahugno tungod sa storm surge atol sa bagyong uwan. Pipila ka mga panimay ang nangaguba. Ang detalye sa report ni Orchid Silapingkaw. Nabuslot ang konkretong karsada sa National Highway sa sitio ng Bagang Barangay Poblasyon sa Santa Catalina, Negros Oriental tungod sa bagyong uwan. Naguba kini tungod sa nasinating storm surge nga migusbat usab sa seawall. Tungod sa dayon sa karsada, daw nahisama sa langob ang ubos nga bahin niini. Nahunlak ang duha ka lane sa National Highway maong dili na maagian. Gawa sa kordon, gibutangan usab og reflectorized equipment para dali makitan sa gabii. Giayo na kini nga karsada human maguba last year tungod sa dagkong bawd nga mugna sa bagyo. Giayo kini apan karong bag-o lang nakita nga maski adunay gibag-on nga karsada apan wa kini mga kabilya. Ang riprap sa seawall adunay pipila ka kabilya. Tungod ni ini, nagtuo ang mga residente nga substandard ang maong proyekto. Butang nga gisalikoy sa DPWH kay maton pa nakasubay sa standard ang maong mga proyekto. Everything sa pag-implement is based on plans. Ang nagawa ng plano yung sa planning and design section. Pero standard po yan. Samtang pila ka balay ang naguba sa storm surge sa lungsod sa Santa Catalina. Matud ni Venido Gondao, wala sila mobakwit maski giingnan nga adunay storm surge tungod kay naanad na sila sa mga dagkong bawd. Apan sa wala damha, miabot sa ilang balay ang tubig ug naanod ang ilang mga butang. Nagpasalamat na lang sila nga way namatay sa insidente. Dahil man kusugan ng hangin wala rigid may Badagan ang gamit na mo ng anod. Yang uban mayon nga salbar. Samtang gipabakwit nila nanti makaisugan ang iyang pamilya ug nagpabilin siya sa ilang balay. Apan sa dihang medako ug mikusog ang bawd nga misulod sa ilang balay, dali siya nga may palayo sa lugar. Pagbalik ni ini, nagusbat na ang ilang balay. Ding dira misgawas tapok may antod nga pagbalik na mo dahil wala na balay. Wala usab may balo ang uyuan ni Jovelyn kung unsaon pagpabarug ang nagusbat nilang balay. Panawagan nila nga matabangan sa lokal nga kagamhanan sa pagpabarug o balik sa ilang mga panimay. Gisuwayan pagkuha sa GMA Integrated News nga makuha ang habig sa Santa Catalina Municipal Official. Apan walay matud pay authorized nga mo issue sa statement. Matud sa situational report sa PDRRMO, 13 ka mga balay ang totally damaged sa Santa Catalina, samtang adunay 12 ang partially damaged. Sa kinatibukan sa Negros Oriental, adunay 21 ka mga totally damaged ng mga balay, 31 ang partially damaged o gusa ang slightly damaged. Ako si Orchid Silapingkaw, Balitang Bisdak.